Naundang ang klase sa pipila katulunghaan sa Davao City dihang mitay-og ang magnitude 5.1 nga linog kaganinang buntag nga may sentro sa Baganga, Davao Oriental. Ani report. Makita na sa gawas kini mga estudyante sa San Roque Central Elementary School sa Davao City dihang mitay-og ang magnitude 5.1 nga linog kaganinang buntag. Giliw ng gawa sa mga estudyante sa tulunghaan padulong sa gitakda nga luwas nga lugar isip precaution human ang maong linog. Nang gawasab sa ilang school building kini mga estudyante sa Kabantian Standalone Senior High School sa Davao City dihang nabati ang linog. Hinuon walay naangol sa hitabo. Samtang gisuspende sa Baganga LGU ang klase sa mga tulunghaan sa lungsod human ang nasinating linog. Padayon sab ang pagsuta sa LGU sa mga posibleng epekto sa linog sa lungsod. Sa tala sa FIVOX, alas 7:06 sa buntag dihang nabati ang magnitude 5.1 nga linog kung asa natala ang epicenter niini sa Baganga, Davao Oriental. Tectonic ang origin sa linog. Nabati ang intensity 3 sa Tarragona, Davao Oriental, Nabunturan, Davao de Oro, Digos City sa Davao del Sur, Bislig City sa Surigao del Sur, ug Talacogon sa Agusan del Sur. Intensity 2 sa mga lungsod sa Maco, Compostela, Montevista ug Mawab sa Davao de Oro, ug intensity 1 sa Tandag City, Surigao del Sur. Padayon ang monitoring sa mga lugar nga apektado sa linog. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.